kamingaw sa kagabiyon. Sa kamingaw sa kagabiyon at sa tugang gamaoy na ako din inaghuna-huna. Sa kagahapon ang mga patawan na atong inaon. Sa dugay na panahon, imong gisuka sa kadali na panahon. Imong luha o akong luha, tagsa na to gikuha. Gibulihan sumatamis na katawa sa kadaghan na sala. Na imo gibuhat na agayapon ko pemiga ulat. Pero sama sa dahon, dili ko temi mo kapol. Isa katugay sa panahon, akong bugma malaya. Sama sa dahon, katang isa kadahapon. Maoy kapait sa kaugmaon. Pakumon imo sa lalong kong gugma. Sa kabugnaw, sa kabuntagon, ang imong gugma ang nagpapabiling init sa dughang kanto sa kasakit. Kalimtan ta kasama sa pag-iingat mo sa ako. Kalimtan ta kasama sa pagkumot mo sa lalong kong gugma. Pero nagpabiling ko sa imong kiliran. Huwag natantos sa mga sakit ang imong kalipay. Maoy instrumento sa patay kung gugmahan. Pero sama sa nagdilao, kalayong hinay ko mawala. Tungod sa tubig ni mo nagilapo. Sa akong dughan na palong ang gugma. Nasama sa kalayong na nagdilao. Ang mga hilak na akong gipagawas, nahurot na ang mga katamis sa kagahapon na himong. Napato sa katugay na panahon. Pero ang mga apo sa kagahapon maoy nagpabiling sa pinakailalong nasok sa akong dughan.